Oh no. Kaslang, kaayo, Kano. Ayos mamuntag sa inyo tanan. Niko diri sa Arizona karon, diri sa USA. O karong adlaw, moapil ko sa usa ka kasal, mao na niuli ko diri. Og pagkahuman sa kasal, magwato kami sa dagat, magboating kami. Ako mga igsuon og paryente, magsulay sila magsulti og Bisaya, magsulay sila sa mga tongue twister. So malingawan kita karon, so magpaminaw ta sa ila. Sige, tara. Ako si Janice Andresen. Si. Ako si. Ako si. Oh, I didn't get it. Ako si Lexi. Ako si Lexus. Go say River. Ako si McCall. Hold on, wait. Ako si Brett. Ako si Connor. Ako ang lolo ni Kalo. Ako ang lola ni Kabli. Nice. Ako ang baya ni Caloy. Ikaw ang bayaw ni Kaloy. Ako ang baya ni Kaloy. Ako ang ingsun in Caloy. Ikaw ang lagasun ni Caloy. Ako ang igon ni Caloy. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni you would give me Leroy Rolex. Do I need to redo that one? I don't like. Do I need to redo it? Yeah. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang rola ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang balay ni Libay libat. Ang bala ni Libay libat. Underneath it. Ang balay ni libat. Ang balay ni libat. Ang balay ni Libay libat. Libay. Ang balay ni Libay libat. Ganahan kayo kami mosayaw. Parang nagwapo. Kaslang. Jampong.
Mogawas ang aswang pag nidgit dit na Mogawas ang aswang pag nigit da. Mogawas ang aswang pag nigit na. Oh no. Kaslang kaayo ang Kano. Kaslang kaayo ang Kano. Instagram. Kaslang kaayo ang Kano. Redo that one. Nope. Kaslang kaayo ang Kano. Kaslang kaayo ang Kano. Nice. Talagsa lang kami mokaon Kanon. Talagsa lang kami mokawana og kanaan. Talagsa lang kami makuang ang kanan. Baho in iklak ni Caloy. Pero gwapo siyo gihapon. I got gwapo. Bisayang kayo kami sa pagsusulti og nigga. How do I say that? Nigga. It's NGA. Go. Nga. Nah. Lisoran kayo kami sa pigsot ag niga. What? Palihag subscribe kung wala ka pa kabuhat. Sige, sumarang video karon. So salamat sa pagtanaw. O sa sunod naman, malingawan ta. Sige, so amping kumatanan. Come on, keep hitting. Harder. Go. Nice. Woo! Woo! Punch it.